Nikutlo si LeBron James og personal best nga 61 points aron asuwato ng Miami Heat ngadto sa 124-107 nga kadaugan batok sa Charlotte Bobcats kagahapon sa National Basketball Association. Mitali si James og 22 of 33 field goal. Lakip na niini ang nag-una niyang 8 ka mga shots. Ang 61 points ni James mausab ang franchise record sa Miami Heat. Nakamugna si James og 24 points sa halftime ug gidungagan pagyud niini og 25 points sa third quarter. Nakuha niya ang record sa nahabiling 5 minutes and 46 seconds. Nabuak sa basketball star ang iyang kanhi personal best nga 56 points ni adtong March 20, 2005 diin sakop pa siya sa Cleveland Cavaliers. Samtang ni dugang sab si Chris Bosh og 15 points, samtang ni amot og 13 points si Tony Douglas alang sa Heat.